Mayong buntag Mindanao, mayong buntag ngayon Jess, mayong adlaw ni Misamis Oriental. Ako si Teacher Love, ang inyong magtutudlo sa Araling Panlipunan Grade 1. Malipayon ako karon nga makig-uban kaninyo. Higala ako si Dudong, malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Kumusta higala ako si Inday, malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Kumusta mga bata? Hinaot nga kamo anaa sa maayong panglawas. Hinuduman nato ang mga pamaagi aron kita makalikay sa maong virus. Maagi sa pag-amping sa panglawas nga angay obserbaran sa mga ginikanan. Gamita ang face mask o face shield sa tanang higayon kung anaa sa sulod sa eskwelahan. Magpaskan aron makuha ang temperatura ug tubaga ang survey kabahin sa panglawas. Gidasig ang tanan sa pagsunod sa pisikal nga distansya sa matag higayon. Sa dili pa mokuha sa module, kinahanglang manghinaw sa mga kamot. Sunda ang entrance ug exit nga gitakda sa eskwelahan. Mga pahimangno, ayaw dada ang mga anak inigkuha sa mga modules. Subay sa lagda sa gobyerno, sila kinahanglang naa sa balay lamang. Pagdala og ID o bisan unsa nga dokumento. Kadto lamang nagpangidaron og 19 pataas ang mamahimong itakda nga guardian o tigbantay. Kinahanglang mo padala og authorization letter kung dili makakuha sa modules ang mga ginikanan. Sa dili pa natong sugdan ang atong bag-ong leksyon, ato usang hinumduman ang atong nakatunan kagahapon. Unsa gani ang atong leksyon kagahapon? Ang atong leksyon kagahapon mahitungod sa usa ka batang buutan nga ginganlan og Ben. Siya usab usa ka matinahuron nga bata. Ug tungod ni ana,
Malimpayon ang iyang mga ginikanan tungod kay kanunay niyang gihimo ang mga tulumanon sa pamilya. Nahinumduman pa ba ninyo kung unsa ang gitawag na tulumanon? Wow! Good job, mga bata! Nakahinumdum pagyud kamo sa atong leksyon kagahapon. Sakto! Ang tulumanon mao ang tawag sa kinaiya o buhat nga gipasunod sa inyong ginikanan. Sa dili pa kita mo padayon, aduna ba kamoy nahinumduman nga tulumanon nga gihimo ni Ben nga nakapalipay sa iyang mga ginikanan? Very good, mga bata! Usani ini ang pag-amin sa iyang mga ginikanan o sa mga idaran. Kamu, gibuhat ba ninyo kini? Very good! Karon, magsugod na kita sa atong leksyon. Andam na ba mo, mga bata? Andam na ko sa pagtubag ako, andam na ko sa pagtubag ako, andam na ko sa pagtubag, andam na ko sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa akong module, sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa akong module, sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Andam na ka sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa imong module, sa bangko ug lamisa ka magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa imong module, sa bangko ug lamisa ka magpaduol. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Andam na ta sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Ako, ikaw, kita andam na sa pagtubag. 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 La la la, magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Palihog andama na ang inyong module, notebook ug lapis. Palihog, paminaw mag-ayo ug sunda ang akong isulti. Kuhaa ang inyong mga module ug abriha kini sa pahina 9. Nakita ba ninyo, mga bata? Karong buntaga, gamit ang inyong lapis ug papel, inyong tubagon ang isagawa sa pahina 9 sa inyong module. Nakita ba ninyo, mga bata? Very good! Mao kini ang inyong buhaton karon. Isulat ang check sulod sa kahon tungod sa pulong gibuhat. Kung ang tulumanon imong gibuhat og X sulod sa kahon tungod sa pulong nga wala gibuhat. Kung wala kini nimo buhata. Nakuha ba ninyo, mga bata? Very good! Palihog isulat sa inyong notebook ang tubag. Ang
Unang pangutana. Kanunay nga nagtan-aw sa salida sa TV. Gibuhat ba nimo kini o wala gibuhat? Ang ikaduhang pangutana. Pilion ang salida nga tan-awon. Gibuhat ba nimo kini o wala gibuhat? Ang ikatulong pangutana. Making-away sa imong igsuon. Gibuhat ba nimo kini o wala gibuhat? Ikaupat na pangutana. Tumanon ang isugo sa akong ginikanan. Gibuhat ba nimo kini o wala gibuhat? Ikalimang pangutana. Tabangan si mama o si nanay sa buluhaton sa balay. Gibuhat ba nimo kini o wala gibuhat? Nahuman ba ninyo og tubag, mga bata? Very good! Mga bata, atong hinumduman nga tulumanon ang ngalan sa mga kinaiya o buhat nga gipasunod sa inyong ginikanan. Ug ang matag pamilya, adunay nagdalain-laing mga tulumanon nga gipasunod. Importante ang pagbuhat sa mga tulumanon nga gipasunod sulod sa pamilya aron mahimong hapsay, malinawon, ug maligpayon ang pagpuyo sa pamilya. Ug mao kadto ang atong leksyon sa Araling Panlipunan alang sa Grade 1. Atangi ang lain pang episode. Ako si Teacher Love, gikan sa Magsaysay District. Salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Magkita-kita na sa kita sa sunod natong episode. Daghang salamat. Be more, Miss Or. Mag-andam-andam
aron makauli na. Ugma na puta magkita-kita, muadto na ako, muadto na kamo, muadto na sila, muadto na ta. Mag-andam-andam aron makauli na. Ugma na puta makita-kita, mupauli na ko, mupauli na mo, mupauli na sila, mupauli na ta. Muadto, adto, adto na ako, muadto, adto, adto na pud mo, muadto, adto, adto na sila, mupauli na ta. Bye-bye. Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pay. One day, one day, one day, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when they bleed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement,